Sa Butuan City, gisunog na lang sa usa ka amahan ang patay lawas sa iyang anak tungod kuno sa kawad-on. Gisunog na lang sa amahang si Rolando Canlum Casipong, 63 anyos, ang namatay ng anak nga si Romy Pidor Casipong, 24 anyos, sa Maypurok 6 Sitio, Sinaka, Barangay Antikala sa Butuan City, kay wala kuno kini kwarta ikapanglubong sa anak. Matud sa Butuan City Police, ni atong January 28, gisumbong kanila sa mga igsuon sa namatay ang gihimo sa amahan. Namatay kuno ang ilang igsuon tungod sa sakit ni atong January 16 sa Kadlaon. Ni atong adlaw sab, gisunog na sa amahan ang anak sa tabang sab sa inahan nga person with disability o gilubong sa likod sa ilang balay. Gisusi na ang nasunog nga lawas sa anak nga giputos og cellophane. Giangkon sa amahan ang gihimo apan nakadesisyon ang mga dabiling anak nga dili na lang siya kasuhan.